na matapos ang imong gugma, ko na ning lakanan. Ug karon formal na ako pagabuksan ang Lambigit 2025. Sa tong paguban, nasa dugay, wala gyud maunsa ako ang hinapay ug gunya unta dili ta manuma. Wali na matapos ang imong gugma, ko na ning lakanan, di na mabawi pa din imong sugod atong sugilan, kitang duha sa dayon, wa ko magdahon, di ko ko kanimo, dili mabangbang. Ang gugma ko kanimo, di matabang. Ang gugma ko kanimo, dili mabangbang. Gugma ko kanimo, di matabang. Ang gugma ko kanimo, dili mabangbang. Ang gugma ko kanimo, di matabang. Ang gugma ko kanimo, dili mabangbang. Dili mabangbang, dili mabangbang. Opisyal nga pagatakupan ang Lambigit 2025.